Igsuon, atong likayan nga dili bitaw ta mag-blame sa Ginoo. So kinarabang blaming of God dita usay kabantay ilabi na kung naatay mga kasakit alantuson sa pagkakaron ato din i-question ang atong kinabuhi. Why me? Ngano ang uban wala man nga unta maayraman ko. Pero daghan laging mas dautan pa nako nga ako nagtinarong ko nganay ani man ko. Igsuon kinahanglan nga masabtan jud nato ang dagan sa atong kinabuhi. Kinahanglan di ta mag-blame sa Ginoo, instead of blaming dapat ta magpasalamat. Kabalo ba mo nga kana bitang pag-antos nato karon dako na siyang blessing. Suffering is a blessing from God. So instead of blaming, ato na lang iampo sa Ginoo nga tabangi mi Ginoo sa pagpasan sa among krus aron kami magangaanan. Kay kung inaani ang atong pray, di nato ma-feel ang kabugat sa mga pagsuli og problema. Pero kung atong i-question kanunay ang Ginoo nga mag-blame ta niya, mas di nimo maangkon ang peace. Mas kanunay kang masulubon, mas kanunay mas feel nimo murag nabugat ba, wala ka kasabot. So ayaw pag-question sa iya ha. Instead questioning, ingon na lang og thank you Lord kanin ani akong kinabuhi. And sometimes di ta kabantay nga kana bitang problema, i-allowed na sa Ginoo nga mahitabo sa atoa para mas muklos ta sa Ginoo, para mas maduol pa ta sa Ginoo. Kay sa tinuod lang di man pud tanan, pero kasagaran kita nga tao mahilayo gyud ta sa Ginoo kung wala pa kay tay mga problema kasakit nga giantos. Bali bitaw mahitabo na lang ang Ginoo is second priority kung lain. And remember nga, God is a jealous God. Di siya pwede nga second option, second priority lang. Dapat first priority siya sa atong kinabuhi. Diba, matod ba sa Biblia nga, unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang tanang butang igadugang ra. Seek ye first the kingdom of God, diba? Mao nang unahon sa gyud nato, no? Ato sang ilailahon ni ato ang kinabuhi karon sa relasyon ngadto sa Ginoo, kung unsa ni siya ka deeper, unsa ni siya kalawom. Nga importante nga mumahal sa taniya. Di ta magunahuna ng mga butang nga atong ikabalak-an nga mo'y nakawori sa atong kinabuhi karon, atong isurrender niya. Musalig ta nga siya Diyos gamhanan, iya ang kalibutan, mahimo niya ang tanan nga dili mahimo natong tao, unahon usa nato siya. Ilabi na bitan ng too much stress kay ta karon or worries sa atong mga problema. Isuon di man ta makasulbad ana og kita lang. Kinahanglan ato na isalig sa Ginoo. Pinaagi nang magampo ta, dayon sa atong pagampo, likay po nang magdali mo. Kay the more magdali ta madugay na hinuon. Kung dili ipakita nga kantigo ta magpaabot, kaantigo ta magpailop, then naataan ang kasing-kasing nga mapaobsanon ta. Kay mo unay gusto sa Ginoo. Mo nang pray without ceasing and not always blaming God kung sa imong sitwasyon karon. So dapat ato siyang pasalamatan, maayo ug dili ang nahitabo sa atong kinabuhi. Kay ang tanan dunay gyud akong katuyuan og purpose. Maybe dili na to masabtan sa pagkakaron pero sulahing mga adlaw ato ra ding masabtan ug ikalipay kana. God bless igsoon.